Galit gud ko aning mga ilagaa. Oy, sa naman taw ning mga ilagaa? Matag mawagtang nis kalibutan ba? Ay, nahurot na nun. Wala noy ko'y sanina. Saon manin ako, ha? Ah, tawagan ako si Papa B. Kay magpadala ko niya kwarta. Kay kanang wa na gid ko'y wala na giton ko'y kwarta para palitsog si Nina. Oy, tawagan na nako B. Oh my God. Oh, kapuyas kinabuhis pobre eh. Oh my God. Akong anak, na problema sa to kay nag-eskwela to siya, nasa kuan ba? Nag-stay in siya dito sa apartment ba? Kay layo sa mga. Kato, kibaw ko itong bata, manawag na sa turon. Oh my God. Mangayo gito sa kwarta. Pero ang nakaapan, porte man mo lisuda po. Wala po ko'y trabaho. Oh my God. Wasad ko'y kwarta. Susunsaon na lang na yung manawag turon. Agay! Tanawa lagi. Agay! Ah, kung anak lagi, daan ko pa, nanawag gid akong anak, wag gid nagpalibak. Nanawag gid siya. Tubago na kami. Oy, hello pa. Oh, hello nak. Kanang magpadala niya ako kwarta ni mo pa bigay. Gihurot og kit-kit sa ilaga akong mga sinina pa. Hala. Maugid ni problema ron nak. Wa gyud ko'y kwarta. Kung okay lang, padalaan lang ti kag iring. Kung okay lang, padalaan lang ti kag iring. Unsa pa? Iring? Ay!